Bisan kun why gale warning nga giluwatan ang Pag-asa Visayas, pipila ka mga biyahe sa mga motorbangka paingon sa Bohol kansilado. Sagad sa mga biyaheng kansilado paingon sa lungsod sa Hitafe. Apan padayon gihapon ang biyahe sa mga bangka paingon sa isla sa Olango, bisan sa Kabaworon sa kadagatan. Siluan Merundina sa report. Bisan sa kakusog sa bawd, padayon ang biyahe sa mga motorbangka dinhi sa Angasil Port paingon sa Olango Island. Samta ang mga pasahero padayon usab ang pag-abot-abot. Usa kanila si Jessie Lu Canales, kinsa gitahasan sa pag-deliver og mga prepaid wifi ngadto sa mga magtutudlo sa Caubian Island. Medyo kulba kay ma'am kay kanang suking hangin ba niya. Kailangan matugi ko kay para mahatdan akong mga maestra ba nga kailangan og internet connection. Gipasabot sa mga kawani sa motorbangka nga ilang gisiguro nga wala sila mag-overloading. Duha lang sa ilang mga motorbangka ang nakabiyahe karong adlaw kay ang tulo misalmot man og fluvial procession. Wala man ko'y gil warning ang Coast Guard. Mohonong rami kung ang Coast Guard maingon nga na gil warning. May mga personnel usab sa Cebu Coast Guard nga misusi sa dapit. Sila ang mutambag sa mga tagduma sa mga motorbangka sa pagkansilar sa biyahe kung padayong mukusog ang bawd. Bisan pa man kung walay gale warning, apan gipahimangnuan sa taga Coast Guard ang mga taga Tigpasiugda ug Island Hopping nga likayan lang una ang maong kalihukan tungod sa kadagko sa bawd mugna sa hanging habagat. Kini inyo nakita karon diri, pipila lang kini sa mga bangka sa usa ka pribadong kompanya, apan on standby lang una sila samtang nagpaabot pa og clearance gikan sa Coast Guard. Samtang sa telephone interview, gipahibaw ni Lieutenant Mike Encina, tigpamaba sa Cebu Coast Guard nga gikanselar sa motorbangka Mimi ang last trip niini kaganihang alas 2:30 gikan sa Hilton Wharf paingon sa Hitafe, Bohol. Gikanselar usab ang biyahe sa mga motorbangka nga Clemmer 28 ug Clemmer 8 nga mga sakayan nga manukad sa Cordova paingon sa Hitafe, Bohol. Yung mga biyahe na rin po dyan, in-encourage na rin po natin yung mga motorbangka operator natin na to venture out to sea. Yet, we are also still looking dun po sa actual sea condition on the area kung kaya pa po ba o hindi. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besdak.